Mayong hapon. Tay, kilala mo si Sweet? Bata mo? May utang siya sa akon. Ikaw ang nakabutang nga maker. Ti, nagkadto ko dire. 13,000 pa to iya utang ba? Ti, masukot ko daan. Siya siling sa imo? Wala na yung utang sa Sweet. Oo. Patanaw lang naman sa imo tay itong gipinapan niya. Surprise! Ayo. Mangita kami kay Sir Jose. Harap siya. Tay, mayong hapon. Tay, kilala mo si Sweet? Bata mo? May utang siya sa akon. Wala na siya nagbayad. Ti, ikaw ang ikaw ang nakabutang nga maker. Ti, nagkadto ko dire kung may kontak ka sa iya. Ay ka kontak. 13,000 pa to iya utang ba? Ti, masukot ko daan. Ha? Why ka nagsiling sa imo? Wala na yung utang sa Sweet. Oo. Hindi, may ara siya nagipirmahan dira, ipatanaw ko lang sa imo ha. Para mapati ka gintay. Okay lang? Ay, damo gali ka kwarta. Patanaw lang namon sa imo tay itong gipinapan niya. Ha, imo bi pangalan ko nakabutang. Patanaw ko sa imo tay ha tong gipirmahan ni Ate Sweet ha. Ah, sige. Ara diri tay. Bay lang. Surprise! Happy birthday! Happy birthday tay! Dala siya diri na yo. Diri goro na yo. Tay, happy birthday tay. Wala utang tay ha, joke lang to. Joke lang. Wala handa. Oh, damo ka handa. Sige, bongko lang tay. Paano kalo mo tay? Paano kalo niya tay? Oh, gwapo gwapo buhok Tay, happy birthday. Oh, dara butang tayo, dara. Nakabalo ka tay kung sino nagpadala sa handa mo, wala. Wala ka kabalo? As? Walang nagsabi. Ah, sige. May ara siya message para sa imo. Basahon ko ha. Sa among amahan nga gwapo kag buotan. Hehehe. Una sa lahat, nagpapasalamat ako sa Panginoong Hesus nga gingabayan kaniya pirme. Kag wala ka ginapasagdahan. Kag ang ikaduha, salamat po sa mga ante o sa mga angkol. Din si ante kag sa angkol. Sa mga pinsan, sa pagpalangga, kag pag-alaga sa among amahan, wala nyo gid siya ginapasagdahan, maskin kasakit ang among amahan. Ara kamuda sa iyang tupad. Salamat sa mga ante kag sa mga angkol. Palangga ka namon, daddy. Maskin layo kami, wala kami sa imo tupad, pero sa among dughan kag huna-huna, malapit ka po dito. Happy birthday po, daddy. Kag damo pa nga birthday og blessings nga moabot sa imong kinabuhi. Kaluy-an sang Ginoo. Love you and I miss you, daddy, from Sweet. Oh, haling kay Sweet tayo, no? Okay. Ano mahambal mo tayo kay Sweet, bay? Ha? Salamat. Okay. Tay, may
May isa pa si sweet ka. Regalo sa imo. Are, kita mo ni. Balon, hatagan niya ka balon. No? Naku ka balon. Ah, sabi niya wala handa. Oh, happy birthday, Daddy. Tanggalan ni Tay, oh. Ngayon, kabalo ka? Kaya ka? Sige, sige, Tay. Ari, Tay. Birahan, Tay. Ay! Tay, oh. Oh, damok-damok, Tay. Kaya nga nun, Tay, oh. Mag-damok, Tay, oh. Oh. Bugat ang kwarta, hindi niya makaya. Ay, oh, damok-damok. Oh, damok-damok ka kwarta. Oh. Oh. Wow! Wow! Oh, pilay mo edad. Pilay mo edad. 85. Oh, mayara ka 8,400. 84 Wow. man daw mo edad. 85. Oh, nakulangan isa. Ang kwarta mo, 8,400. Abi na sweet, 84 ka pa lang. Ah. Oh, tayo, naman na mo. Oh, tayo. Wow! Wow! Balok-balok ta ni Tay? Tay, balok-balok ta, Tay? Balok-balok ta, hindi. Balok-balok ta, hindi. Hindi. Okay, damo-damo ka kwarta tayo. 8,400. Wow! Oh, yati tayo mas malupad. Te, nalipay ka sa gipadala ni ni sweet sa imo? Ha? Mahal ka niya, oh. Mahal gitay. Palangga ka ni sa imo bata. Ah, sige, mablow ta ka kandel, ha? Damo-damo kwarta mo tayo ba? Oh, di na. Oh, nabagsik ka tayo ba? Bagsik daw siya. Tay, kantahan ka namon. Happy birthday. Happy birthday. Kantahan ka si Lolo. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Tatay, Birthday to ano imo wish, Tay? Happy birthday to Oh, sige. Uyo pa, Tay. birthday to you. Happy birthday, happy Okay. Happy birthday, Tatay. Tay, nalipay ka man sa birthday mo, subong? Ha? birthday to Nalipay ka, Ged? Ay, di ano, liwat mo sila mo kay Sweet Pie. happy Salamat. birthday to you. Okay, gipadala ka ni Sweet. Damo-damo ka kwarta, no? Ano, bakal mo sila? Happy birthday to you. Di bakal san? Ano naman? Di bakal lubya? Birthday to Ha? Happy birthday Bakal mo guro lubya? to you. Okay. Happy birthday, Tatay. Okay. Ano imo wish sa iya, Tay? Dito ka tayo. Wish? Birthday na no. Wah. Do palangga nyo gid si Manong ba? Wala ki si Manong na kay birthday niya. Oh. Okay. Tatay, happy birthday, Tay. Thank you. Kante, ano mambal mo kay Tatay? Ako may nag-aalaga dira. Ah. Ay, magupad ka mo, te? Wala, oy. Okay na sila kuya sa ako ah. Talagsa lang na, ano nga, mag-upod na ga, ano. Okay na siya. Mga ay kumpuan, mga 15 years na siya sa ako ba. Wala, oy. Okay, nalipay gid daw siya sa iyang nga birthday. Thank you kayo. Oo, Tay. Happy birthday, Liwat. Oo, unta sunod. May damo pa gid nga birthday, no? Oo. Oo. Okay, happy birthday. Palakpakan ta si Tatay. Happy birthday. Naku na, wala kagaya pas Tatay maggunit. Wow. Okay, happy birthday.